Nakikilala na karon ang buhatan sa Bureau of Fire Protection sa Lapu-Lapu City District Office sa mga manghimuay o mga pabuto sa Barangay Babag. Ano ang report? Unang gihimo sa Bureau of Fire Protection ang pag-umol og first responder sa barangay kung ugaling at dunay disgrasyang mahitabo nga maglambigit sa pabuto. Higpit ang BEP sa pagpatuman sa safety measures sa himuanan o sa display area sa mga firecrackers. Lakip na ang distansya unya sa mga stalls o ang kahimanan sa pagsumpo sa kayo kon pananglitan dunay sunog nga mahitabo. Continuous ang ato ang monitoring, inspection nato didto based sa safety sa ilahang lugar, sa ilahang asa sila naghimo sa mga pabuto. Ang as of now sa base sa atong record na ay tulo ka book nga kana license dia nga na maghimo ang mga pabuto. Dayon iyan nagipatabangan sa mga silingan sa paghimo. Hinuon kauban sa Abdila kapulisan sa pagtan-aw ilabi na sa gitugot nga ginakon sa pabuto. Ang barangay ug ang local government unit nagtambayayong sa pagpahimatngon sa mga naghimo og pabuto nga tumanon ang mga lagda alang sa kaluwasan sa katawhan. During the display, the same ato ang mga gi-required last year maulang gyapon karon na ay water, na ay fire extinguisher, yan ay mga signages na no tasting, no smoking.